For tonight video no, gikan ta nag-out gikan sa trabaho. So mangita ta diri sa Park Mall o kanang nako ni magpakals kuno diri. Basta na ay maghukad saw dayon. So mangita mi diri. Para mi diri kay mangita mi kaon ron. Say ganahan mo pakaon diha. Ako kasi naghukad lagi musawon ta ta. Og sawa madugay. Nakapakal sa gilid taon mi. Wala na may ipakita among baang kay basig mauwaw mi ba. Nakapakal sa gilid mi di taon rio. Ano gilangaw ni mo? Ano ba gilangaw na? Pakals. Mao lagi to nangabusog nami nagpicture dayon mi dire. Ay para ighuman bao yahay miguli ni. So ighuman sa ito manita day. Yahay mig sibat. Kalod, yana ko sa balay no. Maayong gabi inyo diha gikan sa party, among party sa among department ba. Adi party ko nang kamkaon ra kon. Manita ginagmay. Salamat day kay sa kung nadawat no. Dawat ko bugas. Ini mga dilata. Mga kanapay ko ano. Kanang dawatan. Bugas unom ka kilo. Og napa ni. Oil. Nya kani. So thank you kayo. Merry Christmas ninyong tanan diha. Domingo man na aron sa tastuwa magkatikaw. Ngita tag pangwarta. Okay na ampe bugas. Ngita mo tag kwarta, wa tay kaso as bugas. Wala ko'y bugas diri oh. Mga kuan pa ni siya. Mga renegalo pa ni nato sa pagkasal nato. Unya kay ang akong dawatan ng bugas ako nang gablihan lang kay so plastic mo siya oh kana oh. Tag 2 kilograms man kada usaan niya kuan ka buok tulo kay ngani. So salamat sa muang kuan muang engineer. Siya mo'y nakabunot sa kuha timingan yun kay bam na sila og isang ganahan mo ganahan mga sanina mga kuan usa na diha mga butang wag ila na akong ganahan kundi kanang makakaon akong pamilya o kanang mga butang ako ara di magsilbi na dapat kana yung mga bugas mga pagkaon ay importante samara na thank you kayo sa inyong pag-watching dia so, grabe busugan ako ano ko manihapon sa bukas balay grabe gushan na ta samara na babay may gabi yung tanan og maing Pasko advance happy new year.